O garon kayo basabtan kuya, akong sugdan sa sinugdanan ang tanan. Ayo. Ayo. Ay, kadali ako sa ban! Oh, Ma'am Cheska. Dapat si... Tunyo, ikaw man di ay na, dali nong! Sulod ayun na pala, dali. Ay, salamat Ma'am Cheska. Dapat si mami ni mo, si Madam Luisa. Yes na, dali. Sulod nong, kadali lang. Ito sa anong ha? Sige, salamat kayo. Mami! Nanangita, palihog ko. Ay, Odi, ay. Madam, Ay, Madam Luisa. nung Tonyo. Lingkod ng Tonyo. May gapon ni mo diya. Madam. Doon lagi ang takoy hangyoon mo. Kumigan kay emergency. Aga akong anak na sakit o kinahanglan ka akong ipa-check up. Ma'am, kasi pwede ito magka-remedyo niya. Dako-dako rabag yun ang akong kinahanglan. Pila mong padako at Tonyo. Nung Tonyo. Ibawagin ka ng Tonyo ha. Kaya ang kwarta. Di gini mo gawas. Kung wala'y mga ginano siya. Naghibaw na magiging katunyo. Dili sa to ang barangay ng Tonyo. Negosyo gid ang amo din hi. O lagi ma'am, mawit o nagnidool ko kay nasayod ko nga tubig-tubigan yun mo kanunay. Ma'am, nagkinahanglan ko mga 20 mil. Kaya ako gindalon dito sa hospital kini akong anak. Ha? 20,000 ka pesos? Tonyo, Ma'am, kadako ba na nung Tonyo? Unya, pananglitan lang. Di pa ko sure ha kung pahamunta ka. Kadako ba sa baan ang imong kinahanglanon, oy? ma'am, maluoy ka ma'am. Maluoy yung taon ko, gumikan kay nga akong anak. Nag-antos yung taon sa sakit. Sakit ka, dili ka tiawan. Nga, nung Tonyo, unsa man tayo ikabayad niyo? Gani, wa kay trabaho. Mag-uuma ka ng Tonyo. O kung sa may mo garantor nga makabayad ka na ko. Kada ko na ng 20,000 ka pesos, unya ang lamon lang nimo. Unya, di ka kabayad na unsaon ko naman lang ni. Uy, nung Madam. Tonyo ha. Kining akong kwarta, timan inong Tonyo. Negosyo ni. Mao lagi, madam. Kung maluoy ka, kaluoy yung taon ko. Mami, Sige, ma'am. Sige, madam. tagay po na sinong Tonyo. Luoy ka ayo, o, nasakit ba iyang anak? Diyos ka, ayaw pag-apil-apil ha. Amo rin yung problema ni nung Tonyo ni mo. Mami, kapalo ka sa tao na sitwasyon. Luoy ka ayo, nanginahanglan siya 20,000. Kapalo ko nga na atay kwarta. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ani na lang, ma'am. Na may titulo sa akong yuta diha kay sa ka hektarya. Ako na lang ibili nimo. Basta ang importante nga makaremedyo ko kwarta karon kay akong anak. Grabe na. Sige. Okay ka ayaw. Sige, ma'am. Ako na lang dalon niya. Ako na lang dalon niya ang titulo. Sige, nung Tonyo ha, magpaabot ko ha. Way kwarta o way titulo. Timan ini Tonyo. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Salamat daan. Mauto kuya ang dahita mo. Diin sinungton yung taon, gabi dangop ka na mo. Natagaan man tuod ang kwarta. Gayag gikinahanglan. Apan, maulagi na. Gibilin pa yung taon nagtitulo sa yuta. Nakatilaw pag mga istorya. Baga masakit gikan sa akong mami kuya. Kaya na ba istorya kuya, kaya nasabutan lagi sa akong inahan. Og ninyong Tonyo. Ya usa lamang kabulan, dapat malukat na ang iyang yuta. Apan dito nag-alboruto aguna ang huna-huna sa akong inahan. Gubikan kay milapas naman lang sa usa ka bulan. Wa man malukat lagi ninyong Tonyo, gubikan po lagi sa ilang kapobrehon. Boda gawagin kapugong ang akong inahan kuya. Tua. Biadto gyud sa panimahay nila nung Tonyo. Og igo ni ini kuya ang nahitabo. Jessica. Mi. Ayaw ako na ng bahay ni nung Tonyo diha o. Nasa?
Nung Tunyo, ayon! Nung Tunyo! Ayo! Ay. Nung. Ma'am. Yes, nung maayong hapon, nung. Ay, madam. Naamali si madam. Ay, Mami. nung Tunyo. Di na lang ko ang paligoy-ligoy nung Tunyo. Nilapas na ang tagal. Ngayon mong gisaad na ako. Tunyo nahibawagid ka ha? Sa atong Madam. sabot. Unya karon, magkwinta na. Nahitabo. Nga diil, naluoy ko pag-ayog at ni nung Tonyo. Kaya grabe ang tao niya nga pagpakaluoy ganito sa akong inahan. Ambot mapud na, kuya. Kinig ako nga inahan. May grabe bagid po ang kinaiya, kuya. Dili gyud magkasabot. Ganito sa among mga silingan itahon nga mga kabos. Mao kuya, pila ra ba istorya? Pila ra ba istorya? Usa ka adlaw ni ana. Samtang naa ako gawa sa among parimay. Igo ni ini ang nahitabo. Ikan lagi sa kondisyon sa akong inahan. Kasamtang di pa sila makabayan. Di pa nila malukat ang titulo sa ilang yuta. Ang akong inahan una kami una magtrabaho sa yuta. Gada prenda. Dinong Tonyo ang titulo. Wato ko yung kapila na ba istorya? Usa ka adlaw na usab di anak. Bidool na usab sinong Tonyo. Dito sa aboga panimay. Og ingon ni ini kuya ang nahitabo. Madam Luisa? Unsa yato Tunyo? Unsa? Mubayad ka na no? Madam? Ako nakita ka murag maglisod agad bigi lukat anak. Oo niya. Sa titulo. Duwagan na pud nimo? Ay, hindi na ko pasaligan na Tunyo ha. Ma'am, nakahukom na ko nga. Ako na lang ibaligya. Ha? Ibang, sabot mo ipasabot? Ako na lang ibaligya ni mo. Ah, Kaya di na maging ako malukat na. unya. Pila man pod nung Tunyo. Pilay ako itugang niya na. Kung mahimo, dugangan ni mo sa kabilyon. Bitaw, madam. Dugangin na lang 10,000. 40,000 mahal ako baligya di mo sa yuta. Sige, sige. Lingkod sa amin. Kay, magkuha pa ko. Pila Sige, to, ma'am. pila ganito Tunyo? 10,000, ma'am. Total, 40,000 tanan. Sige, sige. Wato kuya. Kinalipay gyud ang akong inahan. Umad kag gibaligya na ninong Tonyo. Agayota. Ugani kuya malipayon gid kayo ang akong inahan. Kay barato ra kuno ang pagkabaligya sa agayota. Pila ra may istorya kuya. Pilabay aga baga adlaw. Ako gyud nasaksihan si Dr. Juga. Kanunay gyud ka masubon. Masulubon. Kanunay nga magluyang. Ugani makita na ako sa iyang mga anak. Nga, daw gigutom. Daw gigutom ko yun. Gumikan lagi sa kalisod, gay lagi sa guban. Tuod man, usa ka adlaw di anak, nakaistorya na ako ang akong higala. Higala nga silingan yun nila,
Yung Tonyo. Og dito na ako nasayran kuya. Nga sila nung Tonyo nang hawa na di ay. Kabali na og laing lugar. Gubikan kay mag-unsa pa man kuno sila. Dito sa among barangay. Nauha naman sila ay paginabuhian. Mato kuya nga wa ako maglangan. Ako na yung giadto ang akong inahan. Og ako siya. Gibaymayan. Og ingon ni kuya. Ang nahitabo. Mami, awa, tanawa. Tawa ang ninom sila nung Tonyo. O niya, problema ko ba na kumuhawa sila? Mami, Jessica. kaluoy ba sa ilaha, uy? Asa naman sila paingon karon? Na problema ko ba na? Problema nila kung asa sila manglakaw. Ang ako mo tanong gusto ba nga, makatabang ta sa atong isig katawan. Oy, Jessica. Basig na limot ka, Jessica. Gitabangan na to sila, Jessica. Sa ilang mga problema, kinsa man sa gubang. Di ba kita? Oo, kabalo ko ni Ana. Apan, masidong na to ang kahimtang nila ng Tonyo. Hastang luuya. Kita man ang naa, kita ang mutabay sa mga kapos. Oy, Jessica. Ayaw pa natin, Jessica. Oy, dili ta santos, Jessica. Dili ta adunahan kayo, Jessica. Nga tanang problema sa katawan atong sagupon. Oy, Jessica. Wa mo pa siguro angay mong ikabanangkat, Jessica. Panaluoy ko ilan yung Tonyo. Ay, kanagi mong kaluoy, Jessica. Wa naman ka sila. Kung saan na ito anak pagtabang, wa naman sila tingin. Bato kuya nga. Diha gisultian lagi na ako ang akong inahan. Igato rin tao na gayang reaksyon. Walay pakialam yun. Walay pakialam in taon. Ganto sa pamilya ni Dr. nga nakapahawa sa abo ka barangay. Kubikan lagi kay nawad-an na sila pagkinabuhian. Pila na may istorya kuya o sa kanlaw di ana nagka-istorya mi sa akong inahan. Og igo di ini kuya ag nahitabo. Mami, Oh, Jessica. Kumusta man ka, ha, Jessica? okay lang man ka na bang dili gid mawala sa kung huna-huna sila nung Tonyo ba? Noon sa kamang bata ka, uy. Asa nagkato karon sila no? Nagsumpay bang poso din ng tunyo ni mo, ha? Kanang maluoy ka man ng tunyo ni mo. Luoy kay ko sa ila pa. Ang ilang kahimtang imbis kay pobre pa. Di sa mo tinuon sila ka pobre. Di na natong problema, Jessica. Kuwang sila o pagpaningkamot silang kaugalingon. Maunay, pobre sila mo nga na ilang kahintang. Unta, kung wa pa sila magdaghan-daghag anak, ay, dili nga na ilang kalisod, uy. Lagi ba, naa naman ta diha no? Pero, kada bang naamantay ko ang ato ba nga, ang kanibang kabos, pa itong tabangan. Magtang ako bitaw, sakit kayo sa akong huna-huna ba o sa akong buos. Jessica, uy. Mami, Ambo. maluoy gud ko, dili ko katulog nga mag-isip ilan ng Tonyo sa ilang kamayo sa ato Ay, wala ko mahimo, anak, Jessica. Mami, Mami, sa kaya sa ito ginawa. Jessica! Mami! Jessica, no! Mami! Jessica, tapang! Mga silingan! Tapang mo ang akong anak! Jessica! Jessica! Pagmata, Jessica! Dalang ka sa ospital! Mga silingan ko! Tapangin ko na niyo! Tabo.
Mami, Diyos ka, asa man ko? Diyos ka, salamat ka nakamata ng kaanak. Niya ka sa ospital. Ha? O sa may natabo sa ako, Diyos ka, day, nalimot ka ba di ay nga? Nawadan kag panimuot kag gahapon. Ha? Namsa ka manoy, doon na di kay gibati. Mami, apan okay ako karon. Diyos ka, dili ka pa pwede mo gawas, Diyos ka. Ha? Manguli na ta. Okay na ko. Dili laki pwede. Paminawa ka, Diyos ka. Mami, unsa akong sakit? Diyos ka, doon na kay sakit sa kasing-kasing, anak. Mami, ako? Diyos ka, ligaw nangin mo kasing-kasing. Sa kadaghang tao sa kaliputan, Mami, ako pa. Mauna kiniguro, Diyos ka. Ganong, Diyos ka, ganong ikaw pa man. Magdugay-dugay pa, ikiguro ta din sa ospital. Nung kay apirahanan ka. Mami, ako operahan. Tinimahalo ko, Mami, usauna namang nako ni. Dili ko katuo sa kadaghang tao sa kaliputan, ako pa. Maon ka na, Diyos ka. Parwa na ko damha. Gani ay, doon ako'y sakit sa kasing-kasing. Ug kinahanglang operahan. Bato ko nga gibuhat ang tanan. Gibuhat sa akong mga ginikanan ang tanan. Aron lang ang operahan kag ko. Sa akong sakit, maoperahan ang akong sakit sa kasing-kasing. Abi ni mo kuya, gidalagid ko sa kauluhan dito sa Manila. Kubikan kay mahadlok ang akong mga ginikanan. Gadinira ko operahan. Dinira sa atong rehim. Kung gusto gid ila dito sa Manila. Bato kuya gagasto kaayo. Gasto kaayo. Pila ka bilyon ang gagasto. Gani na baligya pa sa akong mga ginikanan ang ilang mga propriedad. Nabaligya ang tanan kuya. Ug sa laktod nga pagka-istorya kuya. Naulian gyud ko. Naka-recover ko sa akong sakit. Apan ang baylo. Purot ang among bahandi. Mga propriedad. Abi ni mo kuya. Nakaingon ko sa kong kagalingon ka. Daw gibaslan ang among pamilya. Daw gibaslan kumikan lagi. Sa kasalbahe sa kinaiha sa akong inahan. Yadtong tungura kuya, lahimo gid mo'y pobre. Gani nanghabang dalagbi. Naghabang dalagmi, ug sa kakwarto. Kubikan lagi kay wa naman may bahimo. Pati ang among panimahay. Nabaligya man sa akong mga ginikanan. Ug usa ka adlaw ni ana kuya. Samtang nagkatigom ang pamilya, igo ni ini kuya ang nahitabo. Mami, Oh, Jessica. Unsa man, Jessica? Doon na kay tuyo na ako? ako ba, huna-huna ko ba nga? Nabuhi tuod ko. Kitagaan kong lugway sa Ginoo. Apan, takot ang atong propiedad. Dili na ko ikasapayan ka na, anak. Kay alam na ako. Ikaw ang akong bahandi sa kalibutan. Bahala na og ini lang. Basta kay buhi ka. Makita ka na ako mahikap mag-akos. Sakto na ka na, anak. Ipot nagtuog yun na ko na ang importante, ang gugma.
ang pakigsama na to sa atong isig katao. Tinuod ka na, Jessica. Balay bili. Ang material dahil sa kalibutan, mami. Tinuod ka Bitaw na, nga, day. dako kay kong pasalamat sa Ginoo. Ang kitagaan ko niya og second life. Bahalag mawala atong kahaptanan. Siguro, day. Gitagaan kag sakitan. Tungod siguro kay nakita siguro niya. Nga, siguro, di po siguro ko mag-usap sa akong kinaiya. Kung naing ato man ko kani ato, day. Pero karon dili na. Ang importante karon, dawat na ato kung sa atong kaimtang. Pobre man tuod ta, pero okay na sa ako. Basta kay kompleto ta. Way mawa na to. Mami, salamat kaayo. Dili man mohatag ang Ginoo og mga problema nga dili nato kaya. Sayod ko, anak. Siguro gihatag po to niya o gipaigo po to niya aron sa makahinuklog ka. Nakaingon ko, anak Jessica. Dapat ako ang mag-anto sa imong sakit, dili ikaw. Kaya nasayod ko nga buutan ka nga pagkaanak. O nga nung ikaw man ang gitagaan og sakit, dapat ako, dili ikaw ang mag-antos. Pero salamat na lang, Jessica, kay naulian ka na. Salamat kaayo, mami. Salamat kaayo nga nagbago-usab ka. Bahalag mawala atong kahaptangan nga tanan basta naa gihapon ta mag-uban. Mao ka na importante, anak Jessica. Og salamat po ko nga ikaw ang nahimo na kong anak. Tungod kay buotan ka. Buotan ka nga pagkatao kapag ka anak. Proud ko nimo, anak, sa imong kinaiya. Oo, mami. Salamat.